Mga rescue team sa Northern Mindanao nagtapok aron bansayon ang kahanas sa pagresponde sa bisan unsang emerhensiya nga moigo sa rehiyon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dulan usa ka libo ka mga rescuers gikan sa managlahing LGUs ug rescue teams sa Northern Mindanao ang nagtapok sa Cagayan de Oro City atol sa gipahigayon nga Rescue March 2022 adlong Biyernes nga gipanguluhan sa Office of the Civil Defense 10. Tumong sa mong aktibidad nga bansayon ang kahanas sa mga rescue teams sa pagresponde sa bisan unsang matang sa emerhensiya nga posibleng moigo sa Northern Mindanao. Kahinumduman nga nimbag-o lang gitayog og kusog nga linog ang Northern Luzon, hinungdan nga nangandam na sabkaron ang Office of the Civil Defense 10. Gusto natong maghanda, no? We do not anticipate but we are trying to make ourselves prepare by way of physical preparation, our equipment and our training. What you see earlier, these are the responder units of Northern Mindanao. Search, rescue, and retrieval. Klase-klaseng mga rescue scenarios ang gimugna sa OCD-10 aron ipakita ang kahanas sa mga rescuers sama sa vehicle extrication sa usa ka vehicular accident diin naipit ang driver sa sakyanan ug ang mga pasahero niini. Usa ka search and rescue operation gumikan sa collapse structure sub ang gidemonstrate sa Oro Rescue 911 diin gigamitan pa nila kini og special tool nga lifting bag aron kuhaon ang naipit nga pasyente. Highlight sub sa mong aktibidad ang gipahigayon nga air evacuation sa Tactical Operations Group 10 sa Philippine Air Force diin usa ka S-70I Black Hawk utility helicopter ang gigamit sa kasundaluhan pagtransport sa pasyente paingon sa ospital. Sa assessment sa OCD-10, nakita kuno nila nga andam na ang tanang mga rescue group sa rehiyon alang sa pagresponde sa mga emergency kung gikinahanglan. Itong atong gibuhat, it's not say we're praying to use this type of capability. In fact, we are praying na walang mangyari. We're doing our best to use the resources given to us and make ourselves prepare. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.